Hi guys! Hi guys! Good evening everyone. Once again, me and Cerebral. Kumusta po kayo dyan? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo. Wala lang. Manihapon ta guys. Let's do mukbang. I'll show you. Unsay ilang gipangkaon. And our table is with banana. Nami banana, andyan na duha ka soft drinks, 1.5. Si Iying nagkaon. Tago pa dyan. Nami bingka guys. Yan, bingkang masarap. Bingka. Og ang among signature is cabeche. Yan. Napakalaking isda. Mga busog to. Diyan namin shrimp. Hala, nakaog nyo sa shrimp. Bahala na pangkagidon ng mga mananapa na, mga ulit. Onja, signature food na mo is nilara nga kijampaw. Sarap-sarap. Di tawag na may pagi. Ito lang ang ulam namin. Rice, simpre. Yan, kumakain silang tatlo. Ako, hindi pa ako nakain kasi maghihintay ako kina Cerebral, Auntie at Peter. Undoy, Arjot. Yan. Tsaka may putumaya pa kami. Siya mo ng putumaya? Putumaya. Siya ng putumaya? Ha? Isa na. Pinagama na. Ito pinagda. Sarap-sarap ito. Masarap, no? Peter. Malinis naman yung kamay ko, ha? Hi, Doy. Pangagda ba, Doy? Pangagda. Hi guys. Pangagit ako. Pangagda. Pangagda! Hi, guys. Kain po tayo. Guys, kain pa tayo ng hapunan. At saka may puto pa kaming dikolor. Yan. Pila ka ning puto, ha? Masarap din ito. Masarap din. Ha? Sarap-sarap. Sarap-sarap, Undoy. Napos alin gaburda. Ang tanawan ni saon. Unsa ning gigamang alin? Pundahan man ni. Pundahan. Nganong ikaw may nagamaan ng be atang tanawan? Agnan ba be ipakita ko no. Christine Jane Doyugan. Project ning Maymay. Stilan. Ang saon pagkaibaw tahi ni Maymay anak Lin. Pero, Di man tayo maka-video kian eh. Kay wa man tayo microphone. Palit ta kag microphone dong. kwarta. Piso yung kwarta na mo. Mabili patabang microphone na. Naragang microphone na ipataglara. Bato. Bato. Tatunta ka. Hindi mo buto guba. Kalimot kung dapat ito. Dahil ito patuan naman. Dali-dali ito. Pag-ipos. Daran dan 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 dan. Daran dan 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 dan. Hindi kata-kanta kung katutindahan na. Hindi ito microphone. Ha? Hindi kata-kanta. Hay kanta-kanta. Video clip. Ha? Abi kung magkanta-kanta. Matutindahan ko yung nila. Tantap naman. Wa manggoy microphone. Wa manggoy ko ka lugar og palit og microphone. Sa ilaw, dahil guba na to. Naa may microphone adto. Busog guys. Kaunsa mo? Busog guys. Mamak-orasyonan. Ay gyud Nagduda na lagi gajig ko aning baya.
Gamay rin Ingat yung ito. mga kaon. Hindi, di man ako ito. Wala tuig ang buong marupok ko. Yung kapila na kung ng gabi yan. Tinuod bitaw alin ginza lagi gipagngan lagi kus speaker lin. Kaduha ka jud lin. Ako nung dani, nanglaba ko, alauna na, tubig, alauna. Dadangay di hila, tubig, ari. Dari di sila nanginom. Hoy, Ingat ko yung mga tuloy na, nadangay na, ako sa kadagong pero labi din kasagad. Ipidza mga dyan ko, nag-pray mo din nga, kinsa mga ganyan mo, dadangay na. Diyan ako, adyo dyan ko, kadagad ka, kanya nanawag ng tubig, ako na yung tubig. Alauna ko sa gabi naundang mo, maubos ka, ako isa ra ko kabati gabi katong na di ana pa Miss Injo na to nga kamera pang gaspiter adto na to. Kay baw kag unsa alas 12 gid itong gabi iha. Kay baw kag unsa wa man sitawan ng ilas niyo kay dirnis na tos gabi Nagutad og manok. Nagutad og manok. Ning ko halas mas ganin adto. Ako. Hangana ba? Kinsa? Hala na si Janin da adto. Luka po na, uy. Janin. Unjag ahang giklaro jud maadulin ha jud gituod og paminaw. Mag-anam pug kawa, mag-anam og kaladyo. Unjag makatutagpilaw na pug kanang tagpilaw na pug ko. Hantud jud tong nakamata ko. Adyo jud pinukpok kay jud kanang magutad bitog manok. Kay baw manggod ko unsay tono og magutad si jag manok. Kay sige man ko katambong kanang magutad si jag manok. Unja diha pud toy Domingo lin. Diha pud toy Domingo nga dugay kuning adtolin. Nakahibaw kag o dili man to Domingo trabaho Domingo lagi di ay Domingo kahibaw ka daan naman ko anang gawas murag na ining CR daagtos ikan ilang CR diha Daghan na. Ingat si Idol. Kato galing alas 12 dito untok. diyan na murag na itaw na magkaraw-karaw tinugumbaw Nakamata mo ko di. Inta na ko cellphone alas 12. Agit ni Abri. Ang ibutang Di ako Abri na sugit. rumboy. Pakagad. Asa Tingog, rumboy tingog. na? Ni pakagit. Dahil tingog baji. Nasir, istorya. Agit, ni paka, nila. Di pagkabuntag sa duzamo. Tingog na, desto niyo anak niyo gito. Kaya da may nisid ang gabi Dagi sira. Pagkabuntag, Domingo, masiguro ko. Handa na naman yung legis. Wajid, dumito niyo po. Ana ito, ilang, git. lak di ay Lah, ilang bago nang git. Saya nang bukas punta na ako minsan nang okay, mas to yung anak ko mga usahay ni mamukaw. Na medyo ko na ya. Ba, buutan ko no yung sila. Ada kandet anak dai makabantay ka kay katuloy yung day hilak dan sud. Dia man dito nang sud, nang patay ko yung. Ansam nang budigahan anak dan nang badi dia. Anak ko ba na naman dai. Edo. Sabi mo Gusto gusto. ba niya dugo? Niya anak ko din mo. Aba, ame, da elo di mama sa December di. Hal, Ya, dari dengan ada itu dengan mo. Nadagdagan mo din ang alauna o dito alas 12. Dadagdagan mo din napakaba oy. Naghilak mo napakilo oy bad. Bisa sa ganab na murag pa sa sandal na ada anak. Ano bijang naman ana di nigawas ko kay asa na sila bahilak na man dad anong sud. Ang nang na ilang kabit bang hilag away sila. Wa man kuno sila kay ito nagkaroon ko Hindi ikaw ra pin aden nga bahala ka basta ko kanuman. kana laging taas kaduha jud ko tinugimbaw lagi kas arapod kanang murag bitaw na murag na tumba nga lingkuran unsa ba murag buntaw nga lingkuran Ipasuwan. usa jud kadto Pila ko Ang kuna ajud kauban ng daning bay kay dunja lagi Pilimiro gibalhin. Ang pa? Oh, wa naawok abi kong nalubat. Bagtan-aw pa na ho. Pwede mo? Ooks naman. Nalo siguro na sila. Ha? Pag ikaduha. Giok jud volume. Ano mo marunong tingog ha? Jesus, giok man din volume. Kamo ka jud di tingali mo ang igsaon. Hindi na, binahana ma. Namagan mundo na ako man apil ang mundo. Hindi, ganahan ang mga anak. Hindi, ganahan pa mo, dira nila. Namun kasi niyan dahil mo wala. Kung kasama na, hindi mo Kami na, ani, nagkakita. ako. Ako, dira
Nga na maginanggapit nga mingawan dyan. Naaman dyan. Kadlaw to da. Mura jud ko kamata ko kay mura jud ni ano dun landagan sa gawas ba. Adto ko ang bintana. Ano man ko to para jud kaniyo puti. Di wahay na nag Uy, gusto niyo na. arangan jud landagan malapit sa lubi. Mura jud duster na puti. Mura ano jud sigaha. Gumawas ako sa gawa. Nawa ang Daw kana sa babjang. nawawa ang puputi dahil hala ba dito ang puti dakaw mo ni pagdang mo gi atubangan gani ang alang taasan sa tong puti mura mong gadget alang mabugang puti gumawas bitaw paka ang sira gawas ko nawa magpuntang bahala na dito mabuk ang hilang Ano ito na? Ano ito na? mabuk Buwak mo gusto ma? Buwak? Buwak mo ganyan. Buwak ako kaya. ngita ko pa nagngana subak ko lang mapiilang pakita Diyan na nga tog ni. Dan na kamilang luwag. Idaman-daman mukhas. Kunsa? Lupad lagi ko ng Katrina. Kaya ang Ano pagpag... gawa? Anong malasa dito? Lupad ko sa Katrina ito eh. Kaya kami dyan pala na mata duha. Paak na kang hasag sinaw-sinaw na sa sarap na mo. Kanang nilayat ko ni gagabiin na ka. Kanang gabi eh. Natog namin yan na. Mura mo kaya ni Tingog. Hindi, ako po. Hindi nga na ko. Pag nga na lang sa puti ko kay siminto, daos urong ka dyan mo, dyan mo bigutaan, kita ko. Nga. Hindi mo na ko na kay. Dyan di dumawan nga na, bukad, matatanan, di dumaw, dyan po ba? Aglawa sa disahas mo, liter G, o liter 8, mga lang katre. Ang ikog dito sa masala. Nagdayamon, nagasinaw. Siguro na po si dahil. Nilipad lagi ko na. Tingnan ko na sekali ang ganun yung para. Dito. Nga, siguro ko taman. Mura ko. Isang di ko gusto ko mga bintana. Tintong-tong. Bentahaan ta po o. Makadato na sila. Nga na, pasag kurga dyan. Pasag gikas ang tikad. Hando, sumalipok ka rin. Dito taman. Hi guys! Kakain na lang ako kasi matanggal pa yun. Kakain na ako. Birthday din ang hadli. Tayo siya mali. Nagbungot. Ano butang yung shrimp ng kuandoy. Hindi na lagi sa kaya. Hindi daman-daman. Ang kahapi-hasot. Pumag Kasi sila may tingnan, katre. bihat Ang to. dagang pamag Lain katre. naman to. Baw, di po na iyang nangilad ko. Kaya nga may nga itong din reaction. Ano mo dyan ang Eh, dapat. wala to na. Nagbungot to na mo. Gasinaw-sinaw man dudlik ko. Gabag ka. Bisa ko pa yung matahan. Ang iba yung tingog. Naagad siguro. Nagin. Maunagad siguro to sila. Baw. Moto sila. Ako kayo po ba? Ha? Ang sarap mo ka. Halawa man sila nanginom. Oo. Pabili-abili ang isa. May ang halit padre. Ano yung kuwan? May ganahan. Nanurundod. Nanurundod sa alam. Makain na lang kasi ako. Bahala sila. Kakain ako ulit mamaya. Lim. Kung sa abi-abi. Wala, umulot na puto. Dagong puto na. Kaya ako kapal-pal. Umayang ito. Kung sila pagkat. Di na rin na. Di tao anime. Sit down ba? Sit down. Sit down. Wala din. Ano mo? Kain ng padre doy. Birthday ko na ha. Ano po natin na kain ng pagtin sa birthday. Yan nga naging intay. Karong gunjagan si Cheribir to eh. Baka rin ibunjag na. Wakay. Magpa. Panglita siyang baptismal certificate. Cerebro, wak dyan.
Iya kay. Ay, lahat na ito. Pwede rin na. Wa ko kahuna-huna ba. Ugma na naman. Magunit na bloto diyan. Makulit na blutot. Hmm? Oh. Wa manahon na panda ra god. Panda ni mo? Pagabi na siya yun. Ilang man siguro ra niyo. Kanang ngaron. Yung tao pa. Nabulis mga manipong mo kaniha. Ha? Das mama ganda do? O, dan yun na. Diinan man gatunahan ano man sa mo ni ani. Dali, kasi siya kay ikan tulang luaw. Diinan siya mo ani siya. Si Jen ang una na. Luaw to. Mula ka na rin. Nga sa pintor. Mula di orasyonan. Dali ra ta mabusog. Dagdag adi ng isa. Kaya sa mga kita po yung nag-orasyon. Agang mga kauban. Bayag. Kaubang di makita. Nalato ako sa Diyos nga mahal. Makagagawang sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. Sa talang makita o dili makita. Nga Nga ayaw gigadyo niya sila doy. Dagdag adi ng isda ay ko adi ng hiot sa 3. Lamig na yung 3 haba. May timing kita ng kapalitan nila. Daghana, suroy. Nang linda may nakit. Ang ipabalik. Nalinda. Pangita asat to. Linda nga, bibi? Ang nakit Magagulit kay. Mga anak na tindahan. Sakto mo gabi yung mga okasyon. Sakto di pahutan ang isda ba? Ang kadoy. Praise the Lord. Busog na ka? Praise the Lord. Kamo na ka mangulos? Ha? Kamo na ka mga ji? Pagtuog pa nga ji, ama na mo magimay kamarya kaya ron di na ta maglisod di nagkagitri ni mo. Karon mo July na naka-wall komunyon. Naa. Karon mga grade 3. Luoy lagi ng mga bata ng panahon na. Ito at kapadjuan ni Papa. Si Papa. Ang nanay si Papa rin silid. Hindi. Inilabay nga na sa zamin. Sinilabay! Wag, gayilo man siguro. Tarin di iyeng! Lagi, nene, nga kung si Papa to. Tao kayo mong papa. Ba, bilin ko. Dito. Ang gandot. Gandot ka doon? Bayo na. Di ka bayot na. Ayan. O na, no,